Tabi, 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 tabi. Saba da, di nakabalat buyag oy. Asa naman to si Master Taguro langayan man kayo. Kita naman o naghulat siya ha. Alangan siya may amo. Kaysa pre, pero pamilyar na padong diri oh. Uy, si Master Taguro man diri oh. Lahi na po lagi service master. Ah, siyempre. Wasa na kong gidala akong sakinan kay murag mahal kayong krudo. Top down na sa taha. Ah, mainitan ko ale. Ay sige reklamo da ko ke. Mura man kag puti. Hmm? Reklamador po kaning tibag ako, perla ra ba yung sabon nimo? Master, unsa na tirada na to ron? Sige lang, mailan ra na ninyo ron. Sakay na mo. Master. Dali, double time. Langayan, jugay ning kukihan ni oh. Ay sabi, pamaktas naman siguro mo. Ah, di ko, kakapoy baktas. Yati mo, mura kong namaligyag baktin na ni. Larga na master. Tara na, larga. Let's go! Anong nihunong man ta master? Diri ra nato ni parking. Kay natay tiradahan ron. Uy, unsa man na master? Basig masabit ta na ha? Di ta masabit ani, basta di lang mo magtinanga. Hmm? Taga is cookie oh. Hinibya. Ilan maglalis pa gyud. Tara na. Tara. Mga boy, nabalitaan ako diri nga naay punong diri. Pwede ta mamasol diri. Kana bo sugba taron. Piti gid mga isda karon. Uy. Ay unsa pa? Piti lagi ni mga isda ron. Sugba ta tirada ron. Pero ayaw jud mong saba aron di ta masakpan ba ha? Dapat ulay magtinanga sa inyo ha. Hinahinay taglakaw, nya bantay-bantay mo sig na tao bisig antag mo nagbantay diri piti gyud ta. Sabot mo? Tara. Ay sa asa man tong mga buang? Ang bata pa sa damuhan maghabulan. Biskot yung kanyang mga buang o badlungon kayo. Asa man ko ani? Dra ka oh. Ah, sumangay di mo kabot ani. Paningkamot diha. Ang bata pa sa damuhan maghabulan. Ako na padabi. Bahala, ako'y nakauna. Hoy! Yati mo ano nagdula-dula mo diya. Balik mo diri. Dali mo ka mga sakpan mo diya. Mga tuntog yung lima ba? Tara na. Ay, dara. Ay, tara tara pagdali. Kani. Murag daghan gyud isda diri ba tiba-tiba gyud ani ron. Sige na, pagsugod na mo. Oh, kana. Oh, oh. Ngayon na lang ha. Okay. Bantay mo mga tusok man eh. Isa, isa, isa. Isa, isa. Binya mo diyan niya. Binya mo diyan niya. Pastor, di ka mamapil kung masol? Hmm? Nabuang ka unsa di gamit ninyo kamo ray tirada diya ah. Uy, nagpaor no eh. Yati naman siguro ni siptik diri. Bawo pag tae. Nangutot ka san? Wala eh. Pataka lang ang saging niya. Yan uy. Hoy Cookie, nangutot ka no? Pre, kalibangon na kay ko pre. Hmm? Ay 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 sa buwang oh. Lami asudlag paon yang baba oy. Tik kamay unsa mang baho ron. Ay si Cookie master nangutot. Ay litsig ako ki. Kalibang dito. Pastor, di mo kaya. Kasi mabuto na niya. Dah, ipasaan or. Eh, kadamak yun nimo Cookie. Bahala mo diya. Kalibangon na kayo. Grabing baho ah. Hugasi po nanti mong tara eh. Pre, nakatisyo. Piskot yung kanis Cookie oh, nangita pag tisyo. Pasalamat ka, Boy Scout ko na ako'y dala. Oh. Ay, salamat. Cookie, nakakubit ka oh. Ha? Patay kaon ang ilo. Ih, tunto.